buntag mga kapaglaom ug happy Sunday kanatong tanan. Iningatak na sa kabuntagon magahisgot na usab kita ug lain nga topiko nga ato ang morning devotional nga nagauluhan dugang pangabahin kang Annie Smith. Ang atong teksto makita sa pinadayag 21:4 nga nag-ingon ug iyang pagkapahiran ng tanang luha gikan sa ilang mga mata ug mga kamatayon wala na ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Gahapon atong nahibalag si Annie Smith panahon sa iyang nga pagkakabig. Wala madugay human niadtong nagsulat siya alang sa Review and Herald niadtong Nobyembre 21 nga nagsalig ako nga ako gibiyaan ang tanan aron mosunod sa kordero bisan diin siya magiya sa dalan. Ang yuta na wad-an sa mga pagpasibot niini, ang akong mga paglaom, mga kalipay o mga pagpati, ang tanan na sentro na karon sa butang sa ibabaw ug balaan. Wala na ko'y laing gusto nga dapit nga lingkuran, kundili sa tiilan ni Jesus ug magtuon bahin kaniya. Wala na'y laing buluhaton kundili sa pag-alagad sa akong langitong amahan. Walay laing kalipay kundili ang kalinaw sa Dios nga nagahatag sa tanang pagsabot o dalaygon ang iyang ngalan alang sa iyang nabuhat alang kanako. Akong gibati ang unang pagtan-aw sa iyang kahimayaan. Nga ng adlaw labaw ka maayong kalibutan, usa ka mainiton nga tinguha, alang niana nga panulundon ug ako hugot sa tinguha pinaagi sa iyang grasya makabuntog sa tanang babag, mulahutay sa cross, magtamay sa kaulawan, aron ang pagsulod maghatag ngadto sa dayon nga gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Hangtod niadto nga punto sa iya nga kinabuhi ni Smith, ang iya nga mga paglaom ug mga handom mao ang buluhaton sa pagtudlo sa nahaunang tuig sa tulunghaan sa sekundarya. Gani wala magdugay gikan sa iya nga pagkakabig nakadawat siya og tanyag sa usa ka dungganon nga katungdanan nga dako og sweldo. Sa laktod sa 1851 iya nga nabatunan ang tanang butang nga iyang gilauman nga mabatunan dinhi sa yuta. Apan human mudawat sa mensahe sa pagganhi pinaagi kang Joseph Bass na usab ang tanan niya nga pangandoy. Sa iya nga pagkadungog nga si James White nagkinahanglan og tabang sa pag-edit sa Review and Herald, voluntaryo siya sa pagtabang kaniya nga walay sweldo kundili ang lawak ug pagkaon lamang. Nalipay siya sa pagbuhat alang sa Ginoo aron iya nga mapahibalo ang uban sa umalabot nga gingharian. Sulod sa tulo ka tuig nagbuhat siya uban kang James White, apan namatay siya sa sakit nga tuberculosis sa baga niadtong 1855 sa edad nga 27. Sa adlaw una siya namatay, nagsulat siya sa pasiuna sa iya nga mga balak. Panimalay, nagauluhan kini panimalay, dinhi og panimalay sa langit. Sa pagpasalamat sa Dios alang sa buluhaton nga gihatag kaniya dinhi sa yuta, apan nagtutok ang iyang mga mata ngadto sa langit samtang ang iyang mga tuig mihunong na sa pagtubod. Ang kinabuhi ni Annie tingali hamubo ra 27 ka tuig, apan ang iyang impluwensya nagapadayon, labi na pinaagi sa iya nga mga alawiton o kang Uriah nga iyang igsuong lalaki. Kinsa sa iya nga kasinatian nakatabang sa pagdala kaniya ngadto sa Ginoo sa ulahi nga bahin sa tuig 1852. Kapag laong Niningatak na sa kabuntagon kita na pahinumduman nga ang atong kinabuhi usa ka dakong ehemplo sa uban. Labi na gyud sa pamaagi nga ato kining kinabuhian. And usa ka pagpahinumdum sa kinabuhi ni kapaglaom ani or sa ato ang atong natun-an ini nga kabuntagon nga ihang gisalikway ang usa ka dako nga trabaho, usa ka maayo nga sweldo, iyahang gitalikdan ang mga bahandi sa kalibutan aron sa diha makaboluntaryo siya sa pagbuhat
sa buluhaton sa Ginoo. Nahimo siyang impluwensya labi na gyud sa iyang igsuon nga si Uriah. Mga kapaglaom hinaot nga ang atong pagtulon-an ini nga kabuntagon nakahatag kanato og pagtulun-an nga ang atong impluwensya nini nga kalibutan dako kaayog bili. So nini matak na kapaglaom kun asa ka man nahimutang atong idukong atong mga ulog mag-angkota. Labing balaan og sinimbawon nga Dios, daghang salamat sa pagtulun-an sa sugilanon ni Ani na diin sa hamubo nga katuigan sa iyahang nga kinabuhi sa 27 ka katuigan Ginoo. Iyahang gigamit ang iyahang kinabuhi, ang iyang kaugalingon alang sa imong buhat despite sa daghan nga mga bahandi sa kalibutan nindot na unta ang iyahang panalapi, iyahang pagtrabaho Ginoo apan tungod sa iyang nadunggan nga panginahanglanon sa imong buluhaton, iyahang gitalikdan kini o iyahang gikambyo sa usa ka buluhaton, voluntaryo siya Ginoo sa usa ka buluhaton nga walay dakong sweldo apan aduna lamay panimalay og pagkaon nga ma-provide. Usa kini kadako nga kabag-uhan sa iyang kinabuhi o bisan man ni ana Ginoo daghan siyang impluwensya nga napakita sa iyang isig katawo labi na gyud sa iyang igsuon nga si Uriah nga nahimong napanalanginan sa iyang pagserbisyo ug sa iyang pagboluntaryo sa imuha nga buhat. Hinaot Ginoo kini nga pagtulon-an amo usab na sinati ug amo usab nga matisok sa hunahunag kasing-kasing nga mas nagmatter kanimo Ginoo ang amo nga pagserbisyo, ang amo nga kinabuhi nga nahatag kanimo dili ang among mga kabalaka o ang among mga pagkabot sa mga pangandoy nga pangkalibutanon. Daghang salamat Ginoo sa imong saad nga ikaw magapaminaw sa among sa tagsa ka mga pag-ampog paghangyo. Kita na mo isalig ilauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.